Sa ngalan samahan o sanako sa Espiritu Santo. Amen. Ang kinumalakan ninyo. Maana usab kanimo. Ngayon, maginulsol kita sa mga sala, ramanda may tabag sa ulog sa Santos nga Misa. Kaluy kami Ginoo. Kay nakasala kami Ginoo. Ipakita ka namo imong kaluoy Ginoo. Ug luwasa kami. Kaluyan na kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloan sa mga sala. Dadon da kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga magama mong magubuhat o magagak. Himo nga magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing. O nga makadangat kami sa imong pasaylo din sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari aban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, niadtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis. Ug nasayod ako nga dili gayod ako maulawan. Ug mulaban sa akong katungod ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako? Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay mo ingon, nga sad-an ako? Mga dunot silang tanan, sama sa bisti, o kutkuton sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sayuta sa mga buhi. Maglakaw ako atubangan sa Ginoo, sayuta sa mga buhi. Ihigugma ko ang Ginoo, tungod kay namati siya sa akong pangaliya. Tungod kay gipaabong niya ang iyang dalunggan kanako, sa adlaw nga ako nagasangpit. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sayuta sa mga buhi. Ang mga bugos sa kamatayon nagalibot kanako, ang
mga litag sa kahiladman nagagunit ka nako. Nahulog ako sa kaguol tungod sa kasakit. Ug misangpit ako sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, luwasa ang akong kinabuhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Mahigugmaon ang Ginoo ug matarong. Oo, ang Dios maluluyon. Ang Ginoo nagabantay sa mga gagmay. Napukan ako ug iya ako nga gitubos. Maglakaw ako at tubangan sa Ginoo, sa mga buhi. Kay giluwas niya ang akong kalag sa kamatayon. Ang akong mga mata sa mga luha. Ang akong mga tiil giluwas sa paghisukamo. Maglakaw ako at tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Maglakaw ako at tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon, magpulos ba ang inyong pag-ingon kaniya? Panalanginan unta kamo sa Dios, pagsinina kamo og maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat, ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salam. Ang Ginoo manakaninyo, kinutugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ngayon ikaw o Ginoo. Sa Jesus sa gaya mga tinunan miadto sa mabalangay sa Cesarea Filipo, og samtang naglakaw sila iyang ipangutanang iyang mga tinunan. Kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magubunyag, ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo sa mainyo'y kasulti kinsa
kinsa man ako nangutana sa Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa papanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iya mga tinun-an nga magantos pag-ayo nga anak sa tao ug isalikway sa punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa makadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iya mga tinun-an sa way lipod-lipod. Tungod ini gipailayo si Pedro siya ni Pedro sa uban ug ibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iya mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa bag-ingon, pahawa Satanas. Ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iya mga tinun-an ug miingon siya kanila, kung buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kaya ang buot mo luwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, maing buntag kaninyong tanan. Ani na katakaron sa ikakawhaag upat nga Domingo sulod sa tuig. Ugo niya ato karon pamalandungan ato magibasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías, gikan sa sulat ni Santiago ug ato santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Now, dinhi sa mga pagbasa, gipahinumduman kita nga kun ang atong laraw, plano, dili sibo sa laraw o plano sa Dios, then na tendency nga kita itsapuera sa Ginoo. Sama sa nitabo sa Ebanghelyo karon, unsa may ingon sa Ginoo kang Pedro, pahawa Satanas ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Now, nganong gibadlong man sa tong Ginoo si Pedro? Kay dili man ni kaglimod nga sa kinabuhi sa tao, anaa ginang mopili ang tao nilang gitawag og faith of convenience instead of faith of conviction. Magampo lang ko sa kung gusto, convenience. Magsimba lang ko sa kung gusto, convenience. Way magbuot na ko, inigsoon ako simbahan, inigawas ko si Mama sa kong buhaton. No conviction. Ganahan ka nga Ginoo. Sa laing bahin sa Ebanghelyo maingon nga ganahan tang Ginoo to move mountains. Pero ni kita dili ganahan mo alsa og pala. Kapait, no? Lord, ikaw li trabaho. Ako dili lang. May lang tilis kaon sa alsa kutsara, puwerting singuta, alsa pala, way singot. Kay igor magigunita ng pala. Pero sa kutsara, puwerting singuta, kay puwerting nakahabhab. Ni init kayong kanon, init yung sabaw, agi paningot pag-ayo.
So dili gina siya mao. It should be faith out of conviction, not out of convenience. We will be only up to faith of convenience if we do not know whom to listen to. If we feel that we have the truth and the truth of Christ, kinahanglan mohaom sa akong truth. Dili ang akong truth mo ipahaom sa Ginoo. Sa Ebanghelyo, the truth is, ningon na itong Ginoo, the Son of Man will suffer greatly. That's the truth of Christ. But the truth of Peter, lahi, ningon siya, no, that will not happen to you. Kay dili mi ganahan og sakripisyo, ganahan lamig hayahay, ganahan mi nga malipayon. Unya para sa uban, in order to be happy is to have cash. Nay cash akong pitaka, nay cash akong bulsa. Ang uban sad happy kay cash, kalas kay mo gastos kwarta. Unsa man ang cash? Charity, affection, sincerity, humility. A person is truly happy kung ana-ana niya. Muna pag-ingon sa Ginoo, the Son of Man will suffer greatly if Peter only had cash. Charity, affection, sincerity, and humility, then dili sa moingon, no Lord, that won't happen to you. Moingon tas Pedro, Lord, among paningkamutan, nga ang pagsunod nimo kasakitan di ay sigig announce kada misa, inigsud simbahan muluhod, inigawa simbahan muluhod, iniglabangan ni center aisle muluhod, inig dili sa di pa mga lawat muluhod. Pero ang uban lagi gibinhod kay di man muluhod. Unless otherwise na problema sa imong tuhod. Pero kung may problema sa tuhod, why you persist in your own truth nga wala mahaom sa truth sa atong Ginoo? Because why we kneel? Because that's a sign that we are happy with God, and to be happy is to have cash. Charity, my love for God, my affection for God, my sincerity for God, my humility, that's why I kneel. That's why I genuflect. So kanang tao nga dili di ay muluhod, dili na malipayon, kay wala man na siya pagpaubos. His mind, her mind is clouded and crowded. Naagi ng duha. Clouded. Moingong piloto, zero visibility. Mag-landing ta o dinali-dali, emergency landing, kay zero visibility. Asa ta padong niini. Clouded. Crowded pag yung kaayo. Tungod kay wala naman ta naminaw sa truth of Christ. We listen to our truth, we listen to the truth of others, and the truth of Christ is of no consequence to us. Sayang. My truth is what should I follow. Faith of convenience. Di ba, kalugong mo sa istorya ni Juan Tamad? Apelido niya Tamad. Kaya usa ka adlaw niya, ganahan siya mukha og bayabas, pero unsa may yung gihimo? Ningon siya nga ang bayabas matagak man gina siya. Imposible mang bayabas padong nas taas. Mana nga nihigda siya ilalom sa bayabas,
nagpatungod siya sa hinog nga bayabas, niya nagnganga siya. Kay matagak raman ang hinog nga bayabas. Unfortunately, sa Tagalog, sa sawing palad, sa masamang palad, dihay manok nga nibatog ni atong sangaha, ug unya pagpangiti pa niya, nasiyat ang iti sa baba ni Juan Tamad. We want God to move mountains, but we do not even lift a shovel. Ganahan ta makaon og bayabas, pero ganahan ta bayabas may muduol sa kumbaba. Faith out of convenience and not out of conviction. Muna nga kung ang imong pagtuo out of conviction, then sugod na karon bisan asa ka kasimbahan mo sulod, muluhod na ka because Christ is present in His house. You kneel not because the priest told you to do so. You kneel because Christ is present, enshrined in the tabernacle. Utmost respect and reverence must be given to Him. Dili na kaingon nga, sektuhan ng pariyaw Ang kawa makakasabot. Your truth is not in congruence with the truth of Christ. Magbahay niya ka. Maingon niyang Ginoon mo, get behind me, Satan. Because God's plan of salvation is not in you. My plan of salvation is always through the cross. Ang kaluwasan, pinaagi diha sa cross. Cross, not in a negative sense. Kay kung cross ko, ang uban maghuna-huna man nga trials, sufferings, death, difficulties, those are very negative connotations of your cross. The cross, according to St. John Paul II, ingon siya, the cross is our identity as a Christian. Muna'y identity na to. Muna ningon itong Ginoo, the Son of Man must suffer greatly, ilansang sa krus, aron kita maluwas. And according to Saint Earls of Lima, the cross is our ladder to heaven. Way malangit, kundili moagi cross. And according to Saint Francis of Assisi, the cross is my book of wisdom. And according to Saint Bonaventure, I glory myself in the crucified Christ. Saint Bonaventure was brilliant. Muna gipangutan na siya, where did you get your brilliance, your wisdom? Naingon siya, I get my brilliance, I get my wisdom in the crucified Christ. Kay uban pa do, ako na guni. Asa ka nakakuha na yung pagka-bright? Ako arag yun Amo ning pamilya. Pero kung naa kay cash, kay malipayon ka sa Ginoo, sa ng cash, charity, affection, sincerity, humility, di na kamayngon nga, ako aman Diba, makakita og mga NBA players, human makashoot og 3 points, mga na dayon nga. Thank you, Lord. Wirong uban nga garaon, puso, tungod na. Nako, buang. Kano sa ugad tungod nimo. May we always have this faith of conviction. Aron sa ingon, wherever we are, wherever we go, we bring along with us this kini nga Ginoo. Unya dili nata ingnon sa Ginoo, get behind me. Moingon ang Ginoo, come share my joy. Nganong mo share ta sa iyong joy, kaysa diri pa ta sa kalibutan,
we always have the joy. Unsay makalipay sa tao, balikon, cash. Unsa to ng cash? Charity, affection, sincerity, and humility. Palihog manindog.